ako mga kaigsunan, kamo nagpaminaw sa tulumanong tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga naay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson nga giplastar kini pinagi sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga kaigsunan atong suhito nga pagatun-an karon mao kining nagkanayon from north and south to the beautiful land. Gikan sa habagatan ngadto sa amihan ngadto sa habagatan ngadto sa matahom nga yuta. Higalag mga pinanggana ko mga kaigsunan, lesson number 12 na ta karon og salamat kayo sa walay undang nga pagsubaybay sa tong broadcast. And I believe everybody is in the home now. Naa sa inyong mga panimalay aron sa pagsaulog sa tuang panimalay nga pagsimba o panimalay nga pagdaing nato ngadto sa tong Ginoo. Kikasubo nako mga kaigsunan nga dili ko madayon sa pagtambong dinhi sa Bukidnon alang sa usa ka Sabbath fellowship gumikan sa walay permiso gikan sa mayor o wala pog tay makagawas ko sa bukid sa Davao pero di ko kasiguro makabalik. Mao na tungod sa total lockdown nga gi-implement. So, ang atong buhaton karong adlaw mao lang ang paghimo ko sa ka live broadcast via YouTube and via Facebook page sa LCMBN o sa LCM-FM. So, paningkamutan nato na nga kanang mga makinaryas, kanang nga sistema magamit nato na mahimo nato na alang sa tuang mga kaigsunan ug kapamilya nga kutob nagsubaybay sa tong broadcast. Okay, mga pinanggan ako mga kaigsunan, atong dapito na balang espiritus papakiguban kanato og alang sa tuang diskusyon sa tong leksyon karon magampo ta. Dalaygon o balaan na mo nga Diyos nga ikaw sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Daghang salamat sa tibok semana bisan sa udyong sa kamatay nga nagapadayon sa tibok naong sa yuta. Ikaw nagaluwas sa mong kinabuhi o nagapatunhay pa hangtod karon. Ikaw magapanalangin sa mga nagbalata karon, sa mga panimalay nga nagbasakiton, ikaw mag-aayo kanila. O sa mga panimalay nga nagkaguol gumikan sa kamatay nga nagabot sa puloy-anan, ikaw magapanalangin. O hinaot o Dios, ikaw magahupay sa mga kagulanan sa batag puloy-anan karon. Ikaw magapanalangin unta usab sa tanang mga doctors, mga nurses nga nagkig-away, frontliners nga nagkig-away. Nini nga dakong krisis sa balatian karon nga mitakboy sa tibok naong sa yuta. Amahan kami mga muyo ng imong gahom, imuhang ibubo ka namong tanan. Aron kami mapasaylo sa mga kapakyasan, mga kami pasaylo moduol kami kanimo magkikreconcile kanimo aron ikaw magapanalipot sa mong kinabuhi og magapatunhay among pagpakiguban kanimo hangtod sa kanturan. Amahan panalangin ni taon ang tanang mga nagpaminaw, may panglawas, may kaligon sa pagtuo, paninapi, panginahanglan isupply kanila. Labi na nga ang tanan halos dili na kalakaw sa panginabuhi, ikaw magapanalangin. O ang tanaw usab nga mga kawani ng istasyon nga dina-play kini nga broadcast, ikaw unta magabindisyon usab kanila. O imong usab sa tanang mga naga-support ni nga tulumanon, ikaw magabindisyon o magapanalangin. Amahan, itugot in taon imong grasya kaloy magapakiguban kanamo. Kining tanan na magitugyan kanimo gilauman nga madawat, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga amo maluluwas. Amen. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsunan, usbo ko ang atong suhito karon nagkanayon from north and south to the beautiful land. Ang ato ang memory text makita nato sa Daniel chapter 11 verse 35 sa New King James Version nagkanayon. And some of those of understanding shall fall to refine them, purify them, and make them white until the time of the end, because it is still for the appointed time. Matod pa mga kaigsunan o sa alang ni adto nga mga nakasabot, sila mahulog o mahimong maputli aron sa pagputli kanila, pag-purify kanila, maghimo kanilang putli. Hangtod nga ang panahon sa katapusan og hangtod kini mo mahitabo og hangtod sa sakto nga panahon nga gikatudlo. Higalag mga pinanggan ako mga kaigsunan, si Daniel gipakita og tulo ka panan-awon sa Book of Revelation. Ang tulo ka mga panan-awon nga gipakita sa Dios sa Book of Revelation was first I'm sure there were four of course, pero magsugod lang ta sa Daniel 7, Daniel 8 o Daniel 12. Ang Daniel 7 mga pinangga ko mga kaigsunan, naghisgot kini siya sa first vision. The second vision was Daniel 8. Then the third vision was Daniel 11 to Daniel 12.
Nagsugod mga kaigsunan, although ang Daniel 7 nag-start siya sa Babylon, pero kining tulo ka mga hugna mga kaigsunan, ato silang nagsugod sila sa Middle Persia. So sa Middle Persia, Daniel 7:5, then Daniel 8:3 and 4, and Daniel 11 verse 2. Then sa Greece, sa Alexander the Great, and Greece was divided. The kingdom of Greece was divided. Daniel 7 verse 6, Daniel 8:5-7, Daniel 8 verse 8, and Daniel 11 verse 3, and Daniel 11:14 to 4 to 14. Ang impartial Roman Empire or Imperial Roman Empire, Daniel 7 verse 7 ang first vision. Ang second vision was in Daniel chapter 8 verses 9 to 11. And the third vision was recorded in Daniel 11:15 to 28. Ang Papal Rome was in Daniel sa first vision, Daniel 7:8. Then sa second vision is in Daniel chapter 8 verse 12. Then sa third vision, Daniel 11:28 to 39. The end of time was in Daniel 7:13 to 14, Daniel 8:14 to 14 ang second vision. Ang third vision is Daniel 11:40 to 45. And the second coming, gihisgutan sa Daniel 7 verse 25, first vision. Sa second vision, gihisgutan ang Daniel 8:25, gihisgutan po sa Daniel 2:1, verses 1 to 3. Ato makitaan mga pinangga ko mga kaigsuonan nga dunay tulo ka mga punto nga ato pagadugukan din hikaron. Una mga pinangga na ko mga kaigsuonan, sa Daniel 11 nagstand siya og parallel overall sa previous prophetic outline sa Daniel. Maingon sa Daniel chapter 2 verses 7, 8 and 9. Usa kini ka prophetic message nga milumtad ang mga adlaw ni hangtod sa nga ang propeta sa ulahing mga adlaw. Ikaduha, dunay nagsunod-sunod nga mga world powers nga ming sagol sa katawhan o may mingluto sa katawhan sa Dios. Ikatulo, ang matag prophetic outline, labi na ang mga climax niini, adunay kanunay happy ending. Like in Daniel 2, dunay bato nga sapsap gikan sa bukid o milapdos o nahimong dakong gingharian. Sa Daniel 7, ang anak sa Dios nakadawat sa gingharian. O sa Daniel 8 ug 9, ang heavenly sanctuary pagalimpyuhan pinagi sa buhat sa usa ka Misayas. So bisag asa niini nga mga visions nga nakita ni Daniel, bisan pag nihatag o pananawon nga nakahatag o kagulanan o panglutos o kalisdanan sa mga katawan, the end is always beautiful. Sa Daniel 11, nagsunod ang tulo ka mga punto mga kaigsunan. Una, nagsugod din siya sa Persian Kingdom o nagdiscuss kini siya sa mga kapalaran sa panahon sa ulahing mga adlaw nga diin ang hari sa north moatake siya sa Holy Mountain of God. Ato nang diskubriyon unya kung saan ang Holy Mountain of God. Second, ang pagsunod o succeed o nagsunod-sunod ng mga gubat tali sa hari sa north o hari sa south. Managisgutan sa Daniel 11 o nakaapikto kini sa mga katawhan sa Dios. Ikatulo, nag-conclude siya kini siya usa ka malipayong pagkatapos kaya ang hari sa north niatubang siya sa iyang sulungon ang glorious Holy Mountain o ang problema kay napildi siya. Because God is about to establish the eternal kingdom. Mao nang kinatibukan sa Daniel 11. So ato makit-an dinhi mga pinangga ko mga kaigsuonan nga ang Book of Daniel una nagahisgot sa gingharian sa Persia. Sunod Grecia, sunod kang Ptolemy's kingdom o Seleucid kingdom, Seleucid sa north, kang Ptolemy sa south, then the Imperial Rome,
then the papal Rome and the end of time. Ngunit ito pagdugukan karon mga pinanggan ako mga naminaw. Sa pag-introduce aron masabtan nato that it's really talking about the Persian kingdom. Sa Daniel chapter 11 verse 2 nagkanayon. And now I will tell you the truth. Behold, there will be 3 more kings will arise in Persia, and the fourth shall be far richer than them all. By his strength, through his riches, he shall stir up all against the realms of the Greece. Mga pinanggan ako mga kaigsunan, kana nga pagkasulti nga sa Daniel 11 verse 2, that is for the kingdom of Persia. Sa kingdom of Persia human kang Cyrus, ingon si ang manulunda nga to kang Daniel, doon na pa'y tulo ka mga hari o kang ikaapat may pinakadato. Ang Persian king human kang Cyrus mo si Cambyses, si Semerdis, o si Darius, motong tulo pa ka mga hari. And I'm sure Daniel wala na makaabot na nila. Then, the fourth one was the richest of all, kato nang si Xerxes mga kaigsunan, kato nang sa Isra nga naminyo kang Esther, Queen Esther, o mao'y nag-release sa mga katawan sa Dios panahon kang Esdras o kang kisa to Zerubbabel. Okay? Kini si Darius mga kaigsunan, misugod siya sa pagsulong sa Grisya, pero napildi siya mga kaigsunan. Napildi siya. Then, si Xerxes, misulong siya sa Athens, he was also defeated. So ang Grisya o ang Athens mga kaigsunan, nag-combine sila. And that becomes a kingdom of Greece. Then, imong masabtan dinhi nga kini nga prophecy gi-introduce kini sa prophet Amos nga ni ana nga prophecy, God forgives 3 sins of a kingdom, but it is sentenced because of the 4th sin. Kadtong kang Cambyses, kang Semerdis o kang Darius, then the final one was not forgiven. Kamo na sayod sa milabay na to nga pagtuon, if you can remember. Sa milabay na to nga pagtuon nga simana, si Daniel mga kaigsunan, nagsubo siya kay ang hari sa Persia nagdumili sa pagpadayon sa pagtukod sa kingharian sa Jerusalem. And God had intervened. Ang Dios nag-intervene mga kaigsunan. So unsay punto dinhi karon? Ngano nga kini ang gisgutan sa tuang leksyon, mga pinangga ko mga kaigsunan. Unsa may tumakat-unan ni ini? Nagpanganlan og mga names, mga hari, mga pizza. Unang-una, atong makatunan nga ang prophecy, whether you like it or not, matuman gyud kay langit no na siya nga mensahe. Di gyud na mapunggan. Ako nahibalo man ko ba nga daghan kayong nibutar kang President Duterte, gawas nga buutan siya. Gawas nga maayos ang leader. Daghang nagbutar kaniya labi na sa mga Adventista kay friend of the Adventist si President Duterte. Og dili madayon ang sandilo pinaagi kaniya. Gatuo ko nga daghang nibutar kaniya tungod ni ana nga rason. Pero whether you like it or not, bisan pag si President Duterte pa'y naa diha nga presidente, pag matuman ang prophecy about sandilo, walay makapugong. Walay makapugong mga kaigsunan. Ma-declare gyud ang National Sandilo of Prayer. Okay? Ma-declare gyud, whether you like it or not. Ikaduha nga punto mga kaigsunan nga makuha na to nga gitun-an na to ni. Ang Dios mao'y Ginoo sa kasaysayan. He was there in the past. Siya nag-articulate, siya nag-arte, siya nag-tailor sa nanglabayng mga panahon. Bisan pag ang mga diktador, mga emperador, mga politicians, maningkamot na silang makadaog na sila mga pinangga kung mga kaigsunan. But, don't forget, God is behind the records and the fulfillment of the prophecy and in the history. Dili ang Dios magpasagad sumala sa mga pulong ngayang gilitok. Busa mga pinangga na kung mga naminaw, atong masabtan that God is in control. Siya ang nagbutang sa gingharian, patindog niini, o siya pod ang mutapos niini. So dinhi ato mapamalandong,
og atong makit-an, og atong masabtan nga sa maong gingharian sa Greece nga maoy nipuli na sa Persia. Where can you find that in the book of Daniel? Daniel chapter 11 verse 3, then a mighty king shall arise, who shall rule with great dominion and do according to his will. Daniel 11 verse 3. Doon ay usa ka bantugang hari nga mo butho nga diin may magmando o aduna kaniyang dakong kagahom o walay makabuntog kaniya o walay magbuot kaniya buhaton niyang sumala siyang kabubuton. This happened during the time when Xerxes was defeated in Athens. Nahitabo ni sa dihang napildi si Xerxes sa Athens o ang Greece na himong usa ka nasod nga diin mo'y ni bagsak sa Medo-Persia ni adtong 150 years after nakita ang maong pananawon. So imong tan-awon mga pinangga na kong mga naminaw, when Xerxes was defeated, Daniel was no longer there. Si Philip of Macedonia mo'y nagdala sa Greece o Macedon nga mag-usa sila. Ang iyang anak ni Philip, mao si Alexander the Great, may nisugod sa pagkanker sa Medo-Persia ni adtong 33 o 334 BC o gikanker niya kini mga kaigsunan. Then he died in the year 323 AD. So pila lang katuig mga kaigsunan ang iyahang pagdumala? 11 years. 11 years lang ang iyang paghari. Pero within 11 years, hilabihan kapaspas o kakusog ang iyang pagpangilog o maging harian o iyang gisabdyo ang maging harian o iyang gidaog ang tibuok kalibutan. Pero human siya namatay, his kingdom was divided into 4 large kingdoms. The Seleucid Empire, the Ptolemaic Kingdom, the Greco-Bactrian Kingdom by Cassander, and the Indo-Greek Kingdom by Lysimachus. Kini si Lysimachus ug si Cassander, wala na kaini sila makit-i sa kasaysayan. But only in the book of Daniel, sa Daniel chapter 8, the horn of the he-goat was broken and divided into 4, and therefore horns, nga mituybo human naputol ang maong usa ka buksungay, dunay upat ka mga sungay nga nituybo. And they were Seleucid Kingdom, Ptolemaic Kingdom, the Greco-Bactrian Kingdom of Cassander, and the Greek Kingdom, Indo-Greek Kingdom o Lysimachus. Pero kini si Ptolemaic o si Seleucus, kini si Ptolemy o si Seleucus, mao'y nagsigig away. Kini si Seleucus mga higala, ang iyang gingharian na nabutang sa north, pabor siya dito mga kaigsuunan, sa northern part, o niya si Ptolemy, dito siya nabutang sa ubos, dito siya dapit sa south, nga to dito ang Egypt, to dito ang Syria mga kaigsuunan. Whereas kaning kang Seleucus, for your information, kaning kang Seleucus mga kaigsuunan, Seleucid Kingdom I mean, naanabutang mga kaigsuunan sa Mesopotamian Kingdom o Asia Minor, siya po'y nagkontrol ng dapita. Nya, ang nag-ulang nila ang dagat sa Mediterranean, so napatungan nila ang Israel. Okay? Napatungan lang Israel. So nga nung hisgutan man ni siya mga kaigsuunan, kay kining duha magsige ni sila away, North and South Kingdoms. Ang Israel maipit mga kaigsuunan. Ang katawhan sa Dios maipit. So giplastar sa Ginoo ngadto kan Daniel ug unsay mahitabo sa gubat aning duha ka mga nasod, duha ka mga gingharian nga ang Israel kanunay maipit. Pero ang Ginoo naghatag kaniya og unsay nga nani? Assurance. Naghatag ang Dios kaniya og pasalig. Si Ptolemy o si Seleucus mga kaigsuunan gitagna sa Daniel 11:14. Now in those times many shall rise up against the king of the south, also violent men of your people shall exalt themselves in fulfillment of the vision, but they shall fall.
Matud pa, nining mga panahon na mubutho ang pagpakigbingkil sa nasod sa hari sa south, then usa ka violent men sa mga katawhan shall exalt themselves in fulfillment of the vision, but they shall fall. Ang mga katawhan sa Dios, dunay pipila nga medyo murag di na sila kaagwanta. They tried to fight against this Ptolemaic kingdom, which is in Egypt, but they were defeated. So, imong makit-an mga pinangga na kumakagsunan. The Seleucid Empire was in the Palestine, and the Ptolemaic was in the Egyptian reigns. O gikan sa Seleucid Kingdom, usang nga mibutho nga hari sa Seleucid Kingdom, mao si Antiochus IV Epiphanes, nga mitry pag-attack sa Israel. Imagine natabangan hinuon sila. Mitry pag-attack sa Israel o mga Maccabees brothers, mao ang mirebelde o bisokol batok sa mga Seleucid. Okay. So, atong mapamalandong mga igsoon, nga sa Daniel chapter 11 verse 22, kadtong upat ka mga gingharian, kang Seleucus, sa north, sa south, kang Ptolemy, o dito dapit pabor sa west, walay sa east ha, naa dito si Cassander o si Lysimachus, pero gagmay rang ilang gingharian, pero kaning duha sinig away, kini si Ptolemy o si Seleucus, o kisagi muhaw din ang tanan. Through the influence of Seleucus, from Europe mga kaigsuunan, dunay anam-anam nga naging mituybo nga gingharian, nga not any part of these four kingdoms, kaya nalingaw naman sila away-away, dunay nituybo nga usa ka gingharian, and that was the Roman Empire. Daniel 11 verse 22, with the force of the flood they shall be swept away from before him and be broken, and also the prince of the covenant. So to, ang ilaong tatong tuyong ano gibayin-bayin lang gingharian kay para maproteksyonan nila nga dili mailog sa ubang mga nasod. But the problem is, sila mismo ang nag-unay-unay away. And there was a very cunning movement in the Europe, in Italy. Usa ka gingharian nga ni kanam-anam og tuybo, and that was the Roman Empire. Nga matod pa sa Book of Daniel, mauni ang mo swipe away ninyo sa Grecian Kingdom. Sa verse 20 unsay gisulti, kining usa ka power nga mitbutho nga dili sakop sa upat ka mga gingharian, iyang ibutang og sa ilalom ang Jerusalem or Israel under siyang pagbulutan, og siya ang mag-impose og mga taxes. That's what according to verse 20. And that was really true. Sa panahon ni Caesar mga kaigsuunan, og siya ang nag-impose og mga buhis para sa Israel, and Israel during that time became a puppet kingdom of the Roman Empire through Herodes o sa uban pang mga nagdumalan ini nga mga hari. Sa verse 21, nagsulti mga kaigsuonan nga they shall be swept away and also be to be the prince of the covenant. Iyang laglagon ang katawhan, iyang kontrolahon ang katawhan, apil papatyon pa niya ang prince of the covenant. And that happened during the time of Tiberius. Nahitabo na sa panahon ni Tiberius, si Kristo napatay mga kaigsuonan dito sa cross. And finally, in verse 22, they shall be swept away, and also the prince of the covenant. Israel was no longer a nation during the time, since the year 70 AD. Human sa fall of Jerusalem, the nation of Israel, the Israel was no longer called a nation. Nawala ang Israel, they call it Judah. Although karon gi-restore na po sila, gibalik na po sila Israel, pero Judah na lang na sila.
Sa Daniel chapter 11 verses 26 and 27 describes the growth of the church inside the Roman Empire. And that was during the time of Constantine, sa diyang na-converted siya into Christianity in the year 312. Sa diyang na-converted si Constantine into Christianity, ang introduce ang Christianity to the church, ang introduce ang paganism to the Christian church. And you know what happened? There was a marriage between the pagan Rome and the Christian church. And that was the beginning of the papal rule. Okay? Are you following with me? Mao'to'y sinugdanan sa gitawag og papal rule. Mga pinangga ko mga kaigsunan. Okay. Unsa may nagakahitabo, mga pinangga na kong mga naminaw. Sa Daniel chapter 11 verse 29, and the appointed time he shall return and go toward the south, but it shall not be like the former or the later. Musulong siya sa south, kining another power, uman sa Roman Empire, pero lahi ng iyang power, mga kaigsunan. The nature of the king of the north changes. Kabalo ka, sa prophecy, ang king of the north literally was Seleucus. Seleucid kingdom. And Seleucus, nagrepresent siya sa usa ka strong pagan power during the time, while Ptolemy was representing the atheism. Although di pa sila mutuo Ginoo, pero dili lang sila pod pagano. Atheism. Nalupig niya na-outsmarted niya ang South. Muna sumala sa record. So paganism became strong. O gani sa pagka-strong na niya, kaniyo, as what I have said kaganina, gisulong niya ang land, ang Holy Land. Ang Beulah Land. Ang God's Mountain yung gisulong, mga kaigsunan. Moto hinungdan nga nangamatay in town tong mga Maccabean brothers. Kaya sila kauban sa mga kaigsuunang mga Hudiyo na kig-away batok sa puwersa ni Antiochus Epiphanes. So laktod nga pagkasulti para sa mga taga-Israelites, para sa mga taga-Israel. Ang Seleucid kingdom nasa north. So northern people represents people who don't believe in God. So magsigig panghasi kanila, pag-away kanila ang coming from the north, the Seleucid kingdom. So magsigig panulong kanila. So para kanila, ang north represents the people who are fighting against God. Kabantay mo nga ang table of shewbread sa tabernacle, mga kaigsunan, ilang gibutang pabor sa north to represent that God will provide food even in the presence of our enemies. Giyaw-yaw na ni King David, mga pinangga ko, mga kaigsunan. So naa silang pagtuo nga God will provide the food even in the presence of their enemies. So, ingon ana ang nahitabo. So, para niya ng panahon na, sa prophecy, masabtan nimo nga ang north, wa na mag-represent sa Seleucid kingdom, nag-represent na siya sa usa ka power nga against God. So therefore, ang little horn, ang papal power, although gikan siya sa west, but according to the book of Daniel chapter 11, now it becomes the power or the kingdom coming from the north. So it's no longer talking about the Seleucid power, but it's already talking about the papal power. Mga kaigsunan, medyo murag mataas ni gamay, but anyway, I need to explain you para masabtan yun natong tanan. Now, ang activities sa papal Rome, matud pa, the nature of the king of this northern kingdom is represented by the papal doctrine, the apostasy. Nga matud pa sa Daniel 11 verse 31, the sanctuary which shall be cast down, the daily sacrifices are taken away, and the abomination of desolation comes. Gubaon nila ang sakripisyo simbahan. Kabalo ka sa sakripisyo sa sanctuary. Christ is the forgiveness of our sins. Gikuha na nila sa papal power. Si Kristo mao ang high priest, gikuha na nila sa papal power.
Si Kristong atonement gikuha na nila. So that's really true according to the prophecy. So the attack against the people of God at the appointed time, according to Daniel chapter 11 verse 35, nahitabo nga panahon sa 538 AD sa diha nga si Pope si Papa di 4 nipirma sa papal bull nga pamatyon ang tanang mga tao nga dili mo alalay sa simbahang Katoliko sa Papal Church. Diha sa usak pinagi sa ka papal bull, mga kaigsoon gipamatay ang mga katawhan sa Dios, and that's really happened. So dili na literal nga katawhan sa Israel ang gipatay, pero ang gipamatay mga kaigsoon ang katawhan sa Dios worldwide. Ang gipamatay. Mabitaw na, can you remember nga ang atong presidente ingon siya kon bangis manggaling ning COVID-19 na pay mas bangis panahon sa medieval ages, katong panahon sa Inquisition, nga grabing pagpamatay. And who led the killing? The people power. Natapos nitong 1798, gipamatay. And according to verse 33, ang uban naluwas. Ang uban naluwas, mga kaigsunan. Okay? Now, so imong mapamalandong ninhi karon nga ang people of God, their God shall be strong and carry out great exploits. Daniel 11:32. So, imong makit-an magsunan ang application karon sa prophecy. Primero naghiskos sa katawan sa Israel nga gisulong sa Northern Kingdom, pero ang interpretation karon katawhan sa Dios as a whole nga gisulong sa papal power. But God has a promise. In Daniel 11 verse 32, but the people who know their God shall be strong. Ang katawhan sa Dios nga nakaila kaniya magamaligon. Managingon ni San Pablo, if God is with us, who can be against us? In the darkest days, matod pa ni Ellen White sa Ministry of Healing, chapter 40, page 482, in the darkest days, when appearances seem most forbidding, have faith in God. He is working out His will, doing all things well in behalf of His people. The strength of those who love and serve Him will be renewed day by day. Wow. Thank you very much for this. I'm sure ang mga katawhan sa Ginoo karon dako giatubang nga problema. Di na makasimba kay gibawal sa gobyerno kumikan sa health problem. Pero makurat mo kay pagkaugma pagka Domingo pitsa 22 gideclare sa presidente as a presidential decree supported by the Congress of the Philippines that Sunday 22 shall be the National Day of Prayer. So karon adlaw dili mo manimba mga kaigsoonang Adventista kay nituman mo sa balaod sa gobyerno. Pagka Domingo allowed na because it is the National Day of Prayer. So kinsay nabitin karon ang nagbantay sa Sabado di manimba karong adlaw, pagkaugma ang Katoliko mga Protestante manimba sila kay National Day of Prayer. So kinsay nabitin karon? Nakita ninyo pagsala karon? Primero to tanan ang maigo nga walay simba tungod sa COVID-19. So sinhitabo karon. Yes, karong Sabado dili mo manimba kay di follow mo sa gobyerno, pero pagka Domingo i-declare man nga National Day of Prayer ang Sunday. Mas may pa manimba mo mga kaigsunan. Mas may pa manimba mo, magampo lang og magamping. Ako, I am not teaching you to revolt against the government, but I need to encourage you. Okay mga kaigsunan, sorry kayo, wala tayong oras sa pagpakiguban kaninyo. Sorry kayo. Okay, please, paminawan ninyo ato ang live streaming program karon sa Facebook page sa LCMBN, sa live streaming sa www.lcm-philippines.org, sa LCM apps, o sa LCM FM. So, madunggan ninyo ito mga live program karon alang nini nga to ang broadcast ni ato mga kahitabo karon. At angin ninyo pagkahasabado sa hapon ang Adventist World Today. Ang Adventist World Today, mga balita ka na nagakahitabo sa atong panahon karon. Okay, mga pinagana ko mga kaigsunon, subon ko wala man gyud tay oras pagpakiguban kanimo sa ngalan naman kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ nga atong great provider. Ako sabi niyo kapamilya nimong ulipon sa pagwalis may balita, Pastor Israel Villaver the first magiun kanimo mayong malipayong adlaw igpapawlay.